ko ya. Tawaran taglit po. Apa tuh dia mudayon enggak kulihan. Ngene otomatis masalah. Soalnya kita jaga ke pusat kota pun, mau untuk hapit nih kita. Siguro na may guide. Up, ya. Bolt nih. Kami tadi kan. Ha, gamay yung sibugi gamay. Awam ko nga. Wain. Sibugi gamay rin. Kaya may raga daw. Hah? Ya karon. Tayang guide. Boy, di mas boy. Sige, sige. Pusing. Aw na mo, hindi na may mura. Yan. Salamat. Ay, isun man. Sakto to. Dungan dumi sa kanan. Ah, kana. Siguro na may guide mo. Guide. My guide. Tara, ini. Tadi utan sa rin ako. Bulit. Asa ba? Tuh. Tuh sa. Mo to slot sila no. Okay, mo tabi nga dali ra mo kuan. Lahi to na guide kay ako mo ganda. Sosiat yan. So, wa ta kada og to cleanse. Kuan na ni kanang mata-mata na ni pag-uguta ni. Kuan, ting na nang gate sa sera nang Tokens. Makatubo na. na. Isip magmuli pa ta kay gawan. Kuan eh. So, di wanay gamit tayo og tokens eh. Isa ko din may shotgun boy. Ara si Roy. Ako na. Baksa. Ini, ar si Roy. Ako may tubo to. Dahil yung tubo ni stainless na. Dia pun sa una ang tubo na ni kuan.
Andar. Pabiyahe nga gani tikira. Pag gani mo, pandar yung balik di na mandar. Pabugnawan mo nimo. Ya. Di. Ako to starter. Starter to. Ito pag-ayon mo itong starter. Ano to? Di ano. Yung kay ibis mandar na. Ari yung bidag mangga to. Ilaga ko. Pipin. Parang Pusol. dili na sa kuan. Sa dunon, aring barimbaw. Batan anak niya to boy. Mo ni. Batansan mo man. Na isang anak. Parang giuban buhok kasi nga. Pipin lagi. Di mana tadi ano? Taga Talok-talok kita. kalau to nga isa. Kuyaw mga istorya. Nun kabuhig dugo mo. Di mo ilaga. Sabi mo. Kuyawa mo hugot ng kawana. Da. Tubo ray kuan gamit. Ako mo na niya. Nara sa kasig. Hindi mo ang ano mo. Inom ka. Gamay. Guys, gamit. Accelerator. Ano to? Shit. Ay bro. Yeah. Di ba enganchado? Enganchado. Salta kita kung busot ito hulog na. Ikadyo mo na lukag yun to. This is city. Wala mo mo boy. So, humana gyud. Dapat ka siguro. Ya kung saan ta? Ano na yung sabot ba? Ano?